samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon gisaulog sa atong simbahan labi na dinhi sa Pilipinas ang Birhen sa Guadalupe gibutangan ni karon og Disibo, pero ang generic ani Birhen sa Guadalupe. Usa kini ka titulo sa mahal nga Birhen Maria nga nag-auhag sa katawhan sa pagbiya niining mga tuo-tuo o sa paghigugma sa pagsabak og bata. Na ang imahen sa Birhen sa Guadalupe nagmabdos ni siya. Ay pagpaila nga di ay isalikway ang pagsabak kay makaluwas. Atong iampo nga masulbad ang kagubot sa kalibutan pinaagi sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe. Ako sa ning parokya, pista ron sa among parokya. Ay lamog pamista kay wa mihikay. Dinhisad ko nag-alagad sa among parokya hangtod nga nakita nako ang akong bukasyon sa pagkapari. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Dios sa gahom ug kaluoy, gipanalanginan mo kami didto sa tipiyak sa pagtungha sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe o gibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot nga ang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinaagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing, maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo og paglipay o katawhan sa Sion, kay moanha ako og mupuyo uban kaninyo. Niadtong panahona, daghan unya ang mga nasod nga modangop sa Ginoo ug sila mahimong iyang katawhan. Unya mupuyo siya uban kanila ug mahibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. Og maiya sa Ginoo ang Huda, ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta, og pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamong tanan at tubangan sa Ginoo, kay moanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw
halangdon nagdaig kanimo. Nagpanalangin siya kanimo labas sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daykon ng Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga matinud manon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron paglingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manahaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin
ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pag abot sa anghel ni Maria, niya giingnan siya nga paglipay, bulahan kaayo ka. Usa ni siya ka pagpaila nga before pa si Maria nagmabdos ni Jesus, kay mo ni ang dako niyang dungog kaning pagkainahan niya sa Dios. Before pa siya nagmabdos ni Jesus, si Maria di ay duna na siya'y commitment nga sulugoon gid siya sa Ginoo. Kamo pagkamat ko ninyog buot, duna na ba mo'y commitment or giangkon nga panaad nga sulugoon mo sa Ginoo? Ang atog yung mahibawan, sulugoon kita sa atong ginikanan, no? Morag mao sa tingali ni sayop sa mga ginikanan, kay wa gyud kayo'y ginikanan nga nagsigig sulti sa ilang mga anak na sulugoon kita sa Ginoo, ha? Kitang tanan sulugoon kita. Kana bang moingon day panglaba kay sugo nas Ginoo? No. Eskwela dong kay sugo nas Ginoo. Ayaw pamakak kay sugo nas Ginoo. No. Ayaw mo pagsigi og date-date anang inyong uyab kay wap amoy kasal kay sugo nas Ginoo. Ayaw mo pagsigsugal kay sugo nas Ginoo. Ayaw mo panigarilyo kay sugo nas Ginoo. Ayaw mo pangawat og kwarta kay sugo nas Ginoo. Ayaw pagsigig pasiksi, tabunin ang mga part sa imong lawas nga murag mo hatag og kalaway kay sugo nas Ginoo. Ana unta no? Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay kay insulto nas Ginoo. Ngayon ana ba? Tingali kadto si Santa Ana o si San Joaquin, gasigi gitog sulti ni Maria nga tumanon gyud ang sugo sa Ginoo. Muna si Maria gamay pa lang nasud na siyang hunahuna nga sulugoon siya sa Ginoo, kay batan-on pa ko kay ni siya 13 anyos bana-bana ani 13 anyos mauna ni ang iyang sinultihan. Kamo 13 anyos mo sa inyong sinultihan sa una. Ingon ani? Boy, siging sayaw, TikTok, ana, labi na mga batanon karon, tanawan na mga 13 anyos nga batanon karon. Hasta gani murag 20 anyos, mura pa magway buot. Di pa gayo, dili pa ugdang ba manabi ba? Pero si Maria, 13 anyos, mao na ni sinultihan. Maingon gyud nato nga ang iyang parents maayog yung muatiman niya. No? Ug mao ni ang nindot kaayo. Diha ganing niduaw si Maria, sumpay ani, sikan option sa atong gospel karon, katong pagduaw ni Maria ni Isabel. Nakadungog siya nga si Isabel mabdos iyang igagaw niya, tiguwang nasad kaayo. Ningadto siya aron pag-alagad, pero mabdos nasad siya sa Ginoo. Pagdaig yun ni Isabel, ingon kanatong maghimaya ka Maria ba, ingon maghimaya ka Maria, bulahan ka, ikaw ang pinasidunggang babae sa tanan nga mga babae hangtod sa tanang kaliwatan. Muna'y gisulti ni Isabel. Si Isabel tiguang, so siyempre may siya mutabi, ugdang siya manabi. Pero unsay tubag ni Maria,
mas ugdang pa kay sa kang Isabel oy. Ingon siya, ang akong kalag nalipay diha sa Dios nga akong magbubuhat. Kamo o kamo'y pangutanon ron, hay may makalipay ninyo ang Ginoo o maayong panglawas? Na istorya. Masakit lang kanser. Wa na guol na hulo, nasakit o kanser. Ana, wa yun maghunahuna nga bisag masakiton ka na ang Ginoo diha gud. Di ba? Masunog ang balay, guol na, nasunog akong balay, hilak-hilak na yun. Saan di lang nasunugan ka? Tuktal na ang Ginoo diha. Nanibiya din imong Ginoo pagkasunog sa imong balay. Hoy, tubag. Gikawat imong kwarta, gitulis ka, hapit pag yung kapatya, hilak dayon ka. Ngano mo day pagtulis nimo naapil daigda ang Ginoo day sa tulisan. Mo na si Maria nihilak pero wa gyud mo reklamo sa dihan gikuha hastang iyang anak gikaniya. Kay ngano man kahibaw si Maria na ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Og nahitabo kini tungod kay si Maria nagsunod gyud kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Muna'y nakanindot niya. Gitudluan sa gid siya. Muna si Maria wa maguol nga si Jesus iyang anak wa ka eskwela. Ngano man, sige ra sad siya tudlo ni Jesus bahin sa pagtulunan sa Ginoo nga ikaw kinahanglan gyud kang sulugoon kas Ginoo. Kay matud pas mga theologians pagsud kuno ni Kristo diri iya mang Philippians chapter 2 iya mang gihukas ang iyang pagka-Dios niya iyang gisulob ang nature gyud sa tao. Niagi sad siya nga murag bata nga way nakatunan. Kanang wa gyud nakatunan ba? Mao bitaw nga mipili ang amahan ang Dios ni Maria ug ni Jose kay kanang at least kamaong mutudlo og Dios non nga pagtulunan. Kay ang nakainahan pa ni Jesus mga drug addict katong siging paman kani ta si Jesus drug lord unta ni. Okay, niagi man siya sa human nature, di ba? Ang bata, wa man ginay nakatunan, kinahanglan man ani mo tudloan. Mao sad na si Jesus. Mo na si Maria, wa magguol nga di sila kapaeskwela ni Jesus. Ngano man tudloan tanig Ginoo. Nya unsa may itudlo nga masulugoon gitas Ginoo. Pasti lang ni duta og ang tanang tao unta. Abisan lang ang tanang Katoliko mahimong sulugoon sa Ginoo. Si Pope Francis sa dihang nag-ampo siya para sa kahimtang sa Ukraine o sa Russia, mihilak siya. Wa siya katiwas dayon og basa siyang pag-ampo kay ang iyang gihuna-huna nga magsuon raman kita ni sila. Nganong nagpinatyanay naman eh. Unang gihangyo niyang Ginoo taga itawon sila kalinaw nga nagsukad sa pag-ilhanay nga sila managsuon. Isip amahan sa atong Santo Papa sa katawhan mag-uol sad siya nga kanabang magubat ang matag tao murag og ikaw inahan ka or amahan imong duha ka anak gasigig sinukmagay gadinunggabay mali mo katawa ka. Nya naalkansi ng maguwang kay perti ng daghanag samad moingon ka kana dong ana tiwasa dong mo ana ka muhila ka og tinuod kang nibati. Nya karon ko nang inyong silingan nakawatan kayo gidakop gikulata nya kamo mo'y gilungkab bag-o mong gilungkab nya nasakpan gikulata malipay ka ha. Wa ba mo tubag ay gikulata ba sa inyong silingan kay nasakpan nga gilungkab ang inyong balay daghan kay nakuha malipay dili mga yawan on mo malipay gid mo kay ngano man ang imong kalipay tuwa mas imong mga butang tuwa mas imong kwarta pero si Maria dili malipay ngano man ang iyang kalipay naas Ginoo kahibaw siya nga ang Ginoo nag-ingon higugma agid ang makasasala pasaylo agid ang makasasala
muna si Maria wa gyud mohangyo os Ginoo nga siluti ning nagpatay sa akong anak, kining nagtorture sa akong anak siluti ni sila. Wa gani sa Birhen sa Guadalupe nagpakita siya aron pagtudlo sa mga tao ihunong na ning pagpatay o kinabuhi. Kay ang mga bata kunos una i-offer man ngadtos adlaw. Ang ila dito bang mga pagan practices, ang adlaw may maoy Ginoo, ila mang i-offer ilang anak. Si Maria ni tudlo ihunong na muna kanang picture ni Maria sa Birhen sa Guadalupe, di ba gahayag mo na dire, iyang gisalipdan ang adlaw, salipdan niya nya kanang murag sungay ingon ana, iyang giyatakan ang buwan kay ila man sa nang i-worship nya niingon din siya Ginoo nay atong sentro, dili na kanang mga tuo-tuo, dili na kanang mga superstitious, kanang mga ginoo-ginoo. Mo na kita sa dinhi maning kamuta nga masintro unta nato ang atong kalipay diha sa Ginoo aron mahimo sa tang instrumento sa pag-umol sa mga batan-on nga mahimong responsable sa ilang kaugalingon, dili kay mga danghag kaayo dadon lang dayon ana mga TikTok kana mga porn o uban pa diha sa social media. Ingon ana na lang taon ka fragile or ka lulid ang mga moral stance, moral principle sa ato karong kabatan-unan tungod kay kuwang na sa pag-ila sa Ginoo. Mga igsoon, sanglit gimugna man kita sumala sa panagway o kasamahan sa Dios uban sa mahal nga Birhen Maria, masaligon kitang moingon, pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok musangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga kuhaon unta sa Dios ang kadautan sa gubat gikan sa atong kalibutan ug ilikay unta ang atong nasod sa tanang katalagman, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagantos ug mga masakiton makabaton na og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga nangamatay makaangko na sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Amahan niining Eucharistia, imong nagkahiusa nga malipayon ang imong banay. Pinaagi sa pangama sa Birhen Maria, dawata ang among gipangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang
sa imong kamang gihatago, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalalong sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tunsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang among mga gasa nga gihalad kanimo niining pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, ug itugot nga kining sakripisyo maglig-on kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo, isip mga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Guadalupe. Kay nanamkon siya sa imong buktong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa iyong tamay mo sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat niining sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga naglipay diha sa Santang Inahan sa Guadalupe, magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdait hangtod mubanag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios non nga kalipay. Apan mahitabo ra ni kon sige gitag-ingon nga ang atong kalipay naa sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon. So, salamat sa mga mipaambit sa kalipay nga hinato, pinaagis pagpalit og slots. As of yesterday, ang atong halin sa dopes niabot na og 14,611 slots, na pay 40,389 ka slots na available sa ato sang ikhak special slot na to. Niabot na sang atong halin o 3,853 ka slots, na pay 16,147 slots nga available. Atong pakpakan ang mga namalit ni ini. Salamat kayo. Dayon tagpalit.
Ang Ginoo manaa kaninyo Nanausap kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares Hostia, qui celi